Usa ka karaang tulunghaan nga gidumala sa TESDA Region 9 ang nasunog sa Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Kapin 28 million pesos nga danyos natala sumala sa kabomberuhan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Baga nga aso nga dunay kalayo ang makit-ang milamoy sa school building sa Zamboanga Sibugay Provincial Institute nga usa ka TESDA administered school sa barangay FL Peña, Kabasalan, Zamboanga Sibugay banda 2:15 sa hapon adlong Biyernes. Gani pinaspasay sa pagsalba sa mga gamit ang pipila ka mga estudyante ug magtutudlo. Apan paspas nga bikatay ang kalayo sa mga kasigbit nga room. Damay sab sa sunog ang usa ka library building, lakip nang usa ka food and beverage school building niini. Ang maong sunog gisaka sa second fire alarm status sa kabomberuhan. Gideklara kining fire out human ang halos 3 ka oras nga firefighting. Hinuon walay angol sa insidente, apan miabot sa 28.8 billion pesos ang danyo sa sunog. Matud sa BFP, karaan na ang maong school building. Yung building sir is created on 1947 admin nila, and made of light materials, lahat doon, second floor sa first floor, light materials, tapos may naka-unlock na mga papers. Ginasuta pa sa BFP ang sinugdanan sa sunog. Samtang sa official statement sa TESDA Region 9, pinaagi sa social media, gikasubo ni ini ang maong sunog. Gipasalamat ni ini ang mga kabomberuhan lakip mga first responders sa pagpakgang sa kalayo. Gipaniguro ni ini nga makabangon ra ang maong tunghaan ug padayon ang edukasyon nga ipaambit sa mga magtutungha. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.